Ay. Brad, maayong hapon, Brad. Uy. Sarang, unsa man ka diri? Di lagi, gahinuktok ko atong sa ano, sige kung gunahon na atong sa kadlaw ba? Oo. Atong dito ta sa may lupa ba? Ano dai? Gilagutan ko atong matawhan na. Wa kita kabaos. Di ba imong tong gigukon? Oo. Nya wa rin yun atong mapsi kay nisunod ba kunin mo ato. Dagi ko kuan gani dagi puspos. Lalim sila to sila yun. Wala na to. Di ka na sila, ano sila, amigo ka na nato sila. Nga, mura bag ka nang nasuya ba? Suya. Ay, sagdi lang to siya. Sagdi lang to. Ilo to ko na. Tao brade, sagdi makitaan ko na sik asa iskinahan lagi. Kulatahon nga lagi. Ay, kala to. Di, mabarangay ta ng kulutahon to nimo. Di, bahala na, makulatahan na ko, sibatin ko na yun. Di ko pakita. Ako pala na ako. Ay na lang yun yung kulatan nimo kay mo. Sikas sa kita ng kulutahon nimo. Problema sa ta. Lagot igustan man. Ay, kulutaha ha. Di, sa ako na. Ambot lagi. Kulutah. Susah kay kulutaha. Palit lang mo to sa iskina bi iskina pwede ko sa dito kay manihapon ta. Kay sing panihapon hapit. O, sa gutom sa nung ko da. Kuan lang oh. Gutom ko. Oh, ikaw dito ka. Ay pagdugay ha, balik din ka ha. Kanang, asa mang sudan na kanang sa unsa? Sa unsa lang basta maganda to. Ato sa iskina. Oh, sige. Ay sige. pangita kaway dito ha. Oh, Kaway kini ko di bata oy. Basta di ko dito. Wa man dito. Uy, siko pangitawag kita di ko dito. Ikaw mo tigsuon, no? Oh, nganong day? Bu, eh, kitaan to na ako. Lagi dire? Oh, gasabusap mo siyang naong yan. Suod sa inyo, ha? Mama na na dire. Oh, nana sa inyo. Riyo na ko, riyo na ko. Daray. Huy, bangon. Dili adyo ko uni mo. Ikaw mo nang wala ta man ka dito. Tagbo-tagbo pa. Karon karon ko. Bangon na, bangon na, bangon. Yati mo lima tani mo na. Bangon na. Eh, wala ka dito. Paman ko lang ito.